Hello guys, good morning. Mamukaw ta sa morning guys, ready na ilang pamahaw. So mamahaw na lang sila guys. Ano lang sudan. Tinapa na ilang sudan guys. Di butangan ako og kuan. Tinapa ko og okra. Mga una dali sila. No, sige man sa chat ko. Si teacher ba rin na nag-chat? Ang principal man na nag-chat. Basta ka lagi na. Wala lagi class. Wala lagi klase. Wala lagi mo nag-chat imong teacher. Nag-chat na siya. Pagkaon namin. Okay, mamahaw na kami. Sige na kayo mag... Wala ba tayo sa kapalo? Imong kuan mo, imong nauho na kuan. Ay, ginani. Kasi dito na, igawas ni mo na imong balunan. Hoy, balunan diyan anong din? Bahaw na gabi yun, natutulungan magbalunan. Mahal pa guys. Tawanan guys. Nagbukot ang timpo guys. Sige na nini. Sige na, magkan ka sa uwan karon. Kumpay ka lang ang payong nako ha. Nara, nagigira. Kuha lagi na. Apply juga kung basta-basta lang apply o requirements sa asa mag-apply. Naman ay kuwan kompleto na dito na naisis. Tuhulog din na sila. Pag-ibig. Nara siya kompleto na sila. Ding, sige na ding. Ikaw na ding. Kawanan din siya guys. Funny guys, low pressure. Dali na ba? Kag-school ta. Wala may kapigay guys. Wala sa kapigay hapon, nakapalit. Lapis ito nag-ulimtan ako. Gipasa ko yung Agoy. Nganong ampay magini mo miway klase me? Unsa lang? Unsa mo sana lang? Dili ka gimbulpin lang. Oo, nagipin. Unsa man ni mat? Ay mape. Magbuwan ko sa mga Isod kayo, wala akong study. murid na ako sa sayang siguro. O sa trabaho karon. Ang perma dani sa boss. Oh, Ani isutan nimo? wala akong isip ko wala nagipin. Kan kita kay nasulod bago karon. Basta ka. This is sa sabok. Basahon ako ha, basahon ako ha. Ang salikwahin to ng kairawanon video kasyon og sama na siya nga para man kagapon sa buwan ng wika. Di man na am principal na lang nagkuan. Okay. Agad ko na, karoon na. Trabante karon kay sabok. May attendance sa mo ikaw Karon nung. na trabante. Ha? Sabok. Okay. Nero ko sulod bago. Sayang na kayo. Takay. Unsa nilang? Hello, ibig mo ngalan. Ngalan ako din perma sa babaw. Nay, Wala sa ko kay dagang kay nagkuan ng lamyat. Pagi pa apply sayang ready naman takay. kinay. Nana, madani mo Ready sa kita apply sa takay. Karon ko sa sabok. Siya sa number ni. Yan, kasi number 9. Kasi yung dana. Oh na ba? Tibog mo na.
Nilibog ako mandani. Maning kasi inanam doon musulat. Circle. Check lagi mitanan. 30 ka ba? Panahon bukot na ba eh. May mabutang kita na ni Bagulan, me. Ika-test ko lang, eh. Hala ko diya. Uwan eh. Uwan. Huwag ka lagi ilibay mo lang. Ito kasi nitrekab. Ha? Huwag ka ilibay sa kagawin nitrekab. Try ka mga itong si Jilnis kagayan. Sinig ulit na day. Ito, una. Gahapon marang larga. Kaya trabaho mo ito. Ka. Ang maraming din. Hmm? Oo, mag-school ako. Ulit klase. Wala klase kay. Ay. Huwag mo na. Sarita. Sila. Nabantihan. Ako na ginabat ng cellphone nalan. Nabantihan. Nakita. Pampilan na. Pampilan na. Ako na guys sa okra. Nung program sa muskaran ka lang, tapos na attendance. Na ano, maestra ba? Alam mo, maestra ba ng subject? Wala, ulan no? Wala. Natagay. Wala mo nakita. Hoy! Tura mo! Nabasa ko na yun. Padali naman pagkaon lagi. Ito. Ano? Yung si Zian, adi mo ka Joey klase. Si Sino Gina, yung may class Gia? Na, kabalo mo si Tiyo Mama. Tiyo Mama tayo picture. Wala may kayo. Hopi ulan no? Bagtog kayo. Huwag mo dito pa yung Kaon na kayo. kandulo lagi na yung lagi sa nganaan. Kato kandulo. Atong grade Wala ko ko na ba? na ay bukal. Ag kalimutan ka na nga. Kalimutan ako tayo. Ba, bago na ulan. Dili ko. Ag dili ko kada sa niya ko. Kaya ulan. Ag saging na ko. Ano lang saging yun. Dili ko basa. Wala mo klase. Wala mo lagi nag-chat si Teacher Dadal. Si Chate. Ba't di rin Sir Antonio dito unang ikatong ka na? Oo. Birthday niya. Yung Chate pa niya si teacher na white klase. Na white klase. Wala klase. Naalagi mi, di ka kasabot mi da. Wala ko. Wala ah. Wala. At tuwad ako ninyo na white klase. Naa. Lagi mo kasi. Ano lang may awan sa San Jose. Pala. San Jose. Magkakalag mo. Pagka. Namangod bagyo guys. Ay. Nag-uniform ka? Iyo, uy. Nga wala ko klase. Doon na rin mo pagpangulay kasi naman nagtatamis ka. Si teacher be. Mag-chat yung unang huna. Gahapon, nag-chat siya gahapon. Na. Wala klase ka na ako. Agto ko Manila. Nakato siya Manila kay kuan siya ng gikan gabi eh. Di. Abot siya ito bunta. Abot siya ito duha man ka oras sa Manila. Ay di naman magduha. Nag-aeroplano ron siya.
ka. Ano sa Manila na? Ano sa Manila? Ano siguro yung importante Tuyo. nila ka? Naya tuyo. Singapore po ka na. Travel siya. Tuon na sa Naya tuyo. Singapore. Naya tuyo. Nay, di ako yung anak ka. Nadilugan ka sa eskwela. Ano rin ka? Yun na. Kung wala pa yung gumang dadali, basta mo sa trabaho, at yung Singapore. O, nag-chat o. Sama po IES man. Ito nga dito. Ang kasi. Suspended kanila kaya parang kaya delikado Ang ng mga kasi, bata. Nay. Nay. Basta sabi ko lang, ay Nay. hangin sa Ang bus. kasi. Hmm. Ang sa? Ah, Ang sa yun. may klase karon guys. Magkabay. Off na ito. Ang isa, ang daan. I-apply ako gabi eh. Sige na, tawagan mo mama. Ito sa yung bag ko. Tawagin. Ah, magkakaroon. Ha? Asa mga karon? Nasa balay. Masaya mo imong ganap karon. Ah, magbalintong-balintong. Aman ta paingon di. Aman ta ingon. Ito taga-Amerika. Adto ko na sa Ginoo. Gunsa man ta? Adto na rin sige. Banko. Ikaw ko rin pauban daw si Kuan, Riluna, Mimi dili. Yok na, Nay. Yok na ba? Ipauban mo na si Riluna. Si Riluna ra kay ganito ko nung una si Mimi man karon ang ipauban sa kay si Bintoy. Hi guys, good morning. Yun guys, sa mga tumimimi ilan ni Ate Maya Mia. Wala as Mimi nag-eskwela, wala klase nila guys, kilang may status Manila. Na. At ang toon dito guys, kung okay na ba. Okay na ba? Magmarites na dito ka Jut guys. Di ba nag-uwan, Nay? Ha? Di ba nag-uwan? Wala man nag-init. Kawanan siya kaya namang may bagyo. Maning ang tempo nagpulis maot. Gusto tag-init lagi. May bagyo guys nga sumuluray. Nakaganina, naglakaw ni Alan og ni lang nag-alindahaw na. Gabi nagulan gabi guys. Paguli ni Alan mga alas 11. Ha? Nagkusog ang ulan. Wala lagi ko kabatid, Nay. Overtime si Alan gabi niya. Nay. May ulit sa mga alas 11 siya. Wala lagi Kusog ulan dayon pag kuan. Igalo siya kabot. Ay. Basta kabot ito sila. Pero kuan ra kajutra. Kuan ra nga ni sabay sa hangin ba. Murag ni unos. Wala man dat. Nawala ra. Nay, kamusta mo ka? Pagkakadlawon, nagrindahaw daw, nagfags. Nay, Nawala ra man sad. kamusta nagbalik ng wifi, Nay? Nagbalik gabi eh. Malas 10. Wala lagi ko kabatid, Nawala Nay. mang wifi gabi eh. Mga City, maguro to nawala. Sukso. Alas 7. City, Oh, napagalas 10 nagbalik ang wifi. ay. Wala lagi ko kabatid pagkabatid, tatay. Tulog naman ka. Kasi pag makabati kang tulog na kay ka. Nanatala ni sa kwan guys, Kamada. Kamada Cooperative. Tapit na tayo lang ni Mama Ilang. Hapit. Nay, mandali ka dito. Ha? Ala, mandali ka. Mana ganita? Oh. May tinamang ganay da. May nawa dali.
Nilihig si Isuwi Mama na ko. Ilang. Wala na ko kakaon Nilihig sa... si Mama Ilang sa silong. Nay, isuwi na ko kakaon sa manggang hinog. Hmm? Manggang hinog. Ano yung bag ko? At kaon ka sa manggang hinog? Oh. Ba? Woo! May buntag dyan. Nakagis sila mama dani ma? Tuwa na rin sila di ay. Gani na ra? Kaumot na yun. Lapos mi dani ma? Okay. At tumila ni Kuan ati Mayamiya. Aman si Kuan. Uncle Jumel nagtugbong na. Bata ka. Tara. Asa? Wala. Wala siya nag-apil. Buwan ba di ako classmate na yun? Ang kato nag-apil sa sayaw. Wala mo nag-ikarga dito. Wala nag-ikarga. Wala karga. Ito sa kuan. Nay. Danlog kita ni guys. Basta Nay. mag-ulan. Nay. Pag hinay may kamadigyas kami. Wala mo nag-ikarga ako classmate dito. Wala karga yung classmate to. Sure ba? Okay. Abot na ta guys. Ito ay practice nga na. Mulolo? Nay. Iyo kan tulog na rin ako. Sige. Sige. Si Kuya na, tara. Ngano wala man na si Koreana nagtubong? Abi na, apa tayo ko na si ate mo. Naglaan. Tawagaan ka, di ka kontak naglakaw ta. Abi taglakaw. Sa kana sala. Agluto ka taglakaw. Lakaw ta karon. Agabi mo diyan. Siya ay maluto. Saba kay kami wa. Ito oras di ay kuno. Anemio. Kuan. Anemio. Tapos apam? Agasa mo? Mama na may paluto. Gaga. Agasa mo? Ha? Di ako kabuon. Agasa. Ay! Kisay kabuon. Sa prank! California. Prank Roy. Ate California. Yang dito. Lipay po si Mother. It's a prank! Nanaan si Mimi. Pangkuna, ikas pa yung dang di mo. Agihon na ikong kang mimi, agihon kang adili. Dala bayasan na ako, kay ani mo din eh, nao. Ano na ah? Ibuha ka nilo. Ibi na ako. Payo? Ano na ako? Klaro pa yun. Ay ko ang dali yung tatak. Nagtailo mo. Ikaw may nangangkon. Pariyo, siguro mo payong. Amo na nang gidala ni mami. Kana, Kani? Oh, nayon lagi ko kagabi ng kung kang mimi ni pa, ing kang adili. ang nini gani. Ewan ka nga ako na. Ang ako, toras karton na butang sa ako. Akong butang toras, di sa karton ako, ipamutang sa ako. Kapira. Yang anong nagduble man nga wala naman. Di ba miming niya? Hi guys, nanagid mi dire, kapoy kay baklay, sa tayo. Naglapos mumos balay. Wala na. Puput. Agay. Mama dito. Puput. Mia. Na. Naunsa man siya? Nabiyaan naman ni Rere, pagkato na ako sa eskwela, wala may tao, di ako nalang gidala din eh. Ug nasakay na siya datong paglaom. Yan nagsakay sa mga estudyante. Ay, kami sa akoin. Halugar ka gito. Central. Wow, love papa, bye, love. Tiblaan papa, kapi, bye. Inom ko tubig na. Tagsar, ariya, tagpanugo. Tanawa na lang si Ruel. Ha? Wala, kape o gatas na. Kakape. Inom ko tubig. Mio!
Mura naman ni Mio. Tapos si Kuan. Ay, kay Gara. Tapos si Mirsa Tayo May. magkuana kay magsamot ka ng kagara. Agkakuan sa terasiya kay Sa sudanta. Wow, tilapia. Perfect na perfect. Ginataan lo na. oo. Kami kay Gataan ang sudan. siya. Unya unsa man ni hinay. Wow, ampay ko brabay. Ampay. Kami kayong sudan ni Ate Mia Mia guys to. Ginataang tilapia. Oh, meow.